Matud pa ni Apostol Juan, apan ang pagdihog nga inyong nadawat gikan kaniya, nagapabilin diha kaninyo, ug kamo wala nagkinahanglan nga adunay tao nga magtudlo kaninyo. Apan maingon nga ang samang nagtudlo kaninyo may tungod sa tanang mga butang, may tungod sa tanang mga butang ug kamatuoran, ug dili bakak, ug bisan nga kini nagtudlo na kaninyo, kamo magpabilin diha kaniya. Ang inadlaw-adlaw nga pagkaon sa atong kalag nga mabasa sa unang Juan 2, tudling 27. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugto ning atong sugilanon. Matug na nga nasimhot na sab nako ang paho ni Matilde. Tungod kay si Matilde man ti ay ang miabot. Ang sakay sa sakayan nga may dungko. Sa luyong dungkoanan sa karaang bay. Naglaylay ug mamingaw kaayong laylay. Sa iyang kamatayon. Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nining sugilanon. Ang mga kaliwa. Namalit og mga gikinahanglang pagkaon si Matilde. Nakasabot nako. Dako ang maong sakayan. Gikan sa iyang pagkaot sa gilubngan ni Ramon, gidani ang patayng lawas sa imong amahan, lahos sa maong sakayan. Og namugsay si Matilde sa maong sakayan nga karga ang patayng lawas ni Ramon tabok sa maong isla. Og dito giagi o gidunggo sa luyong bahin sa karaang bay ang gisakyan nga sakayan. Aron sa pagsiguro, kaway nakakita ni Matilde. Apan nasayop siya. Tungod kay may bata nga nakakita niya. Kadtong bata nga mutultol unta nako. Unsay mong gibuhat? Imo bang giduol si Matilde? Gipasagdan ko siya. May taong kawas nako. Gianinaw niya ang palibot. Nahibaw ko nga niadtong higayon na. Nagduda siya nga may laing tao gawas niya. Mitam corpus Pedro. Mitam corpus meum. Matam ratam mitam. Matam ratam mitam. May gikawhat si Matilde sa hangin. Iyang gikumkum, dayon iyang gibuhian. Gidakop nako ang dakong buyog. Oh, dili ordinaryong buyog. Tungod kay mikisi-kisi siya bisang hugot nako gikumkum sa akong kamot. Milugnot-lugnot ang buyog. Namaak sa akong pad. Benedictionem pax menum kiam. Dili na buyog ang akong nakumkum. Hait na ang akong gikumkum. Daghan ng mga hait nga mga kuyamoy ang akong gikumkum. Gikit-kit ang akong pad. Busa gibukhad nako ang akong kamot. Mamitam. Dako kang pagkauhipan. Nagbaga-baga ka sa kasinaw. Mokirig ka. Mikirig ang dako kaayong uhipan. Mikaging naluto sa akong pad. Akong kikaon. Unya, kalit lang nawa si Matilde. Taod-taod ana, may hayag ang kusina.
Nagpatuol ko nga igo lang na akong makita kung unsay gibuhat ni Matilde. Naglungag siya. Unya, nag-abli og linata. Nagluto og masudan. Human niya maluto ang tanan. Gihukad niya ang mga linuto. Og mibiya siya sa kusina. Og dinhi, nakahigayon ako sa pagsud sa karaang bay. Igo lang kong nakasud. Nabati na ko ang tunob nga mibalik sa kusina. Dali kong nakatago. Gibalik ni Matilde ang nabiling dadunon nga pagkaon. Unya, mibiya na sabsiya sa kusina. Mipahiyom si Matilde nga mibiya sa kusina. Mingiob ang kusina. Og hilom kong misunod ni Matilde. Gusto una nako nga makita ang lig-on nga ebidensya nga mao ang patayng lawas ni Ramon. Ni ana ang atong pagkaon. Ni ana ang atong panihapon. Minahal ko kaayo. Kaon ug maayo ha. Pagpusog ug maayo. Minahal ko kaayo Ramon. Dito, nakita na nako ang patayng lawas ni Ramon. Gipalingkod sa karaang lingkuranan. Gipakasama gyud ni Matilde nga nakong buhi ang akong bana. Iyang gipakigsultihan ang patayng lawas ni Ramon. Nga ba? Kaon. Kana. Kumusta, traidor? Kumusta, mangtas? Natigpakaroon ingnon? Naibaw na kong daan nga ni Aka Amanda. Mitang Obteni Icait Sumto Mihil Benedictionem Igusom Sanctum Mitom Pax Menum Quiham Sanctum Mitom Seperarum Adium Sanctum Micam Matam Ratam Mitom Mamak Mitam Matam Ratam Mitom Mamak Mitam. Nahibaw na di ang daan si Matilde nga miabot ko. Mao nga mura lang niya gwa ang pagtungan ako. Kun andam ko, mas andam usab si Matilde. Kalit nga mitungha ang dako ug itom kaayong iro. Apan kalit sad nga mitungha ang uwak. Nagbugno silang duha. Samtang kami si Matilde. Naggubat sa tagsa-tagsa namo ka orasyon. Sa matag syagit ug mando ni Matilde pinaagi sa pung matam ratam mitam. Matam Ratam Mitam Milihok ang tanang butang sa among palibot. Sagngon ko usab sa mamak mitam. Milihok ang dako kaayong aparador. Milugnot-lugnot og iya ang aparador og mihasmag nako. Gikumo nako ang usa ko kakamot. Inte igusom. Misakuntok si Matilde. Inte igusom. Matam Ratam Mitam Kalit mitungha ang daghan kaayong mga buyog. Napuno sa mga buyog ang suod sa bahay.
Salamat, Mitang! Kalit nga nawagtang ang daghan kaayong mga buyog. Mura gisuyop. Og dinhi, nakita nako nga nagkadugo ang ilong ni Matilde. Matag upo ni Matilde, mubugwak ang dugo sa iyang bakba ug sa iyang ilong. Timaan nga giluya sa akong abilidad ang iyang abilidad. Og nalupog si Matilde. Ramon! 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 Makapauli ka na. Nabawi ko na ikaw sa mangtas. Nabawi ko na ikaw ni... Hain si Matilde. Ang iya na lang si Nina, ang niya. Hain ang lawas ni Matilde. Nawa si Matilde. Ang iya na lang gisulob ang diha sa saog. Nawa ang lawas ni Matilde. Nawa usab ang dako og itom nga iro. Ramon, nadaog na ako ang bugat nga patayng lawas sa imong amahan, Antonio. Diin mo siya, tita. Diin mo dad ang patayng lawas si Papa Ramon. Mamaaman niya. Dito ko agi sa luyo sa karaang bay. Gikarga na ako si Ramon sa dakong sakayan. Ang sakayan nga gikargahan sa patayng lawas ni Ramon, armada siya ni Matilde sa maong isla. Mausab gihapon ang akong gikargahan balik sa mainland sa among dapit. Namugsay ka na. Tabok sa inyong dapit. Kung giunsa ni Matilde pagtabok ang isla, da ang patayng lawas sa imong amahan, Antonio. Mausab ang akong pagtabok balik sa among dapit, uban sa patayng lawas ni Ramon. Og buntag na kaming midunggo si Ramon. Sa sakayan! Bebay! Sinabot ka na! O Papa Mimoy, Mama Iyay, ang inyo kining anak, ang akong bana, si Ramon. Oh, nabawi na ko ang gikawat nga patayng lawas sa akong bana. Apan may lain na sabdi ang gibuhat si Matilde sa among kaugalingon.